Satan samtang sayo pa. Amen. If we will not teach our children about God, Satan will teach them. Amen. About Him. Nindot na itong mga anak. Dado na to, bahalag samok. Yes. No? Total, di bito na sila magpabilin nga bata. Amen. Okay lang ng bata magbinata. Kuya kung ang tigulang magbinata. Yes. Wala na sa. Then, pabilin ta at ito sa atong Bible. Turn your Bibles in the book of John. John chapter 1. John chapter 1 verse number 12 and verse number 13. Shall we all stand please for a while? Tagaan o pagtahod ang pulong sa Diyos. John chapter 1 verses 12 and verse number 13. If you are there, say amen. Amen. Wa kay Bible, dunay verse sa screen so that you can read the Word of God. Basta ta palihog. But as many as receive Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name, which were born not of the blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Take your seats, kalihog ng lingkod mo. Now, this morning, ang atong lesson, we will use this in our Sunday school. Kaning lesson is discipleship ning manual, and I think mauni discipleship nga gigamit sa Bible College sa Katipunan, and ato ning gamiton, and dini nagisgot ni og mga doctrines that we need to know, and one of that kaning ato ang kaluwasan. Amen. Amen. Atong isgutan karong buntag about the two families nga naa sa kalibutan. There are two spiritual families atong isgutan karong buntag. Duha lang ka pamilya ang pwede mapasakupan sa tao. The family of God and the family of the devil. No, so atong tan-awon karong buntag o unsay nahitabo sa dihan ikaw na luwas, o what is your new relationship to God karon nga naluwas na ka. O munang kung wa pa ka naluwas, wa pa kay personal na relationship sa Dios through Jesus Christ, dili pa ulahi ang tanan. Amen. Amen. Ingon diri sa atong lesson, your decision to trust Jesus Christ as your personal Savior is the greatest decision you could ever make in your life. Kaning pagdawat ni Kristo, this is a decision. Amen. Amen. Kung ang tao po dili mo dawat ni Kristo, that is actually a decision. Naman ko yung mga tao nga dili nila dawaton si Kristo. Dili nila, wala nila tuuhi si Kristo, ingon nga ilang manluluwas. No? Sumunod pinakadako, pinaka-importante, o pinaka-bililhon nga desisyon nga gihimo nimo sa imong kinabuhi. Amen. Major decision nga gihimo. Daghan tag mga major decisions na himuon sa akong kinabuhi o sa ana kanang mo decide kang magminyo. Yes. That is a major life-changing decision. Amen? And if you are studying and then you will go to college and you will decide on sa nga kurso imong kuhaon, that is a major life-changing decision. Amen. Amen? And ang mag-decide ka nga mag-business, that is a major decision. Amen? Want to work abroad,
That is a major decision. Amen? Amen. There are many major decisions nga pwede nato himuon or nahimo na nato ang uban sa atong kinabuhi, but walay makatupong, walay makalabaw. Aning gihimo nimo nga desisyon that one day you trusted Jesus Christ to be your personal Savior. Maura ni nga desisyon nga mo dala nimo dito sa eternidad. Amen? Sa dihang ikaw midawat, mituo, misalig ni Christ, ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas. And this is very important nga ato ning masabtan. Tungod kay sa dihang pagdawat ug pagtuo nimo ni Christ, this is the day that you got saved. Amen. This is the beginning of your Christian life. Amen? This is the beginning of your life in Christ or with Christ as a child of God. And so, kani nga kinabuhi, this is very important, kani nga relationship. Matod pa sa itong ibasa ganina, apan sa kadaghan sa idawat kaniya, kanila naghatag sa kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So dinhi makita nato nga ang tao di ay nga nahimong anak sa Dios or tinuod nga anak sa Dios kadto lang mga tao nga nakadawat ni Ginoong Hesus. Kadto lang di ay mga tao nga nituo ni Ginoong Hesus. Ingon nga iyang bugtong o personal nga manluluwas. It does not matter kung kanang tawhana maayo, relihiyoso, sigig simba, buutan, nga tao, dili na maoy hinungdan nga ang tao nakabaton og relasyon tali sa Dios. Ang tao, ang sa dihang nakasala, ang tao, ang iyang relasyon tali sa Dios na putol tungod sa sala. Amen? O napasig-uli kini, pinaagi ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, ang gihatag sa langit ng Amahan, aron ang tao mapasig-uli ngadto kaniya. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, sa dihang ang tao mutuo ni adto, musalig ni adto, mga kaigsunan, ang Dios, ang pulong sa Dios nag-ingon nga sa mahimong anak sa Dios. Makabaton o unsa? Relasyon. And listen to me. Kabalo ka, wa na'y lain nga mas pinaka-importante pa nga relasyon sa atong kinabuhi, kaning atong relasyon diha ni Kristo. Kaning atong relasyon nga nabatunan sa Dios. That's why this morning, kung doon na may relasyon nga kinahanglan nimong amumahon at imanon, ampingan, tarungon, kaning atong relasyon sa Dios. Because this relationship is eternal. Amen. Kaning atong relasyon, husband and wife, dinhira man ikutom sa kalibutan. Amen. Ingabot dito sa langit, wa naman dito'y banag asawa. Yes. Kaning atong relasyon sa mama o papa, dinhira man ikutom. Pag-abot dito sa langit, wa naman kay papa ag mama dito. Amen? You will only have one Father in heaven, and that is God. Amen. Hello? Amen. Oh? Kaya nagtutang na dito sa langit, pagkatiman gapong kang mga anak, wala na. Oh. Abot dito sa langit, titantanan, igsuon. Amen. Amen? Oh. Kaning relasyon nato sa atong mga pamilya, mga higala, igsuon. Huwag mo na yun ha, nga di na importante. Importante na. Amen? But, dili maayo nga, tungod aning mga relasyon nato, earthly relationship, ang atong relasyon sa Ginoo, di nato matarong. Are you with me? Amen. No? We need to make a choice. Kaning pag-alagad sa Ginoo, choice man eh. Amen. Desisyon man eh, kinahanglan ng taong mupili. Especially kung ikaw naluwas, bago kang naluwas, o ikaw pa'y Kristohanon sa imong pamilya, sometimes ang imong unang kaaway, ingon ng Bible, ang imong mga loved ones. Ang unang muupos, ang number one nga, di musugot, nga musimba ka, ang imong mga loved ones. Yes. Amen? Ang imong mga family circle. Mo'y number one nga, di gusto mo na number one nga, persecutor. Amen.
But as a child of God, mga kaigsunan, we need to obey God rather than men. Yes. There are times na kinahanglan ta mohimo og desisyon nga ingon ana. Mo nang this morning siguro karong buntag luwas na ka. Amen. Wa pa pud ka na luwas, this lesson is for you. But if you are saved, I think this is a good lesson for us to remind ourselves. Amen? Amen. To remind sa gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung doon na may usa ka butang nga mo motivate nato sa pag-alagad sa Ginoo, kaning luwas ka. Amen. Kay kung di ka luwas, di mo ka kasabot aning pangalagad. Di ka kasabot aning simba. Yes. Di ka kasabot aning mumata ka sayos Domingo para maadto kang simbahan. Di ka kasabot aning bulhaton. Samot kang offering. Amen. Amen? Di ka kasabot kung suluyin na ta. Pero support mo tag missions. Hello, amen? Amen. Di ka kasabot, anak. Pero kung luwas ka, anak kas Ginoo, doon na kay balangang Espiritu. And the Holy Spirit of God will help you understand those things na wali mo nasabtan sa una. Amen. Amen? Kaya nga itong una-una, sa una, patanalos, puro naman yun sa atong kaugalingon. Yes. O puro naman yun sa kalibutan, may labot ang Ginoo. But right now that we got saved, we have a new nature. The divine nature, the nature of Christ. We have the Holy Spirit of God. Kung ang ginaot ko, karong butag, kung luwas na ta, atong tagaan o dako nga bili o importansya, ang atong kaluwasan. Amen. Ang relationship nga atong nabatunan sa Ginoo, you do not take it lightly. About how we got saved because somebody sacrificed his life. Ingon ana ka seryoso kining atong ang atong kaluwasan, ang atong relasyon sa Ginoo. Ingon ana ni ka seryoso nga si Kristo nagpalangsang dito sa cross. Amen. Are you with me? Kung masabtan na nimo, kung masabtan na natong tanan karong butag, I think you will not play with your Christian life. Amen? Hindi na ka magdula-dula sa imong pagkakristohanon. But you will take it seriously sa pag-alagad sa Ginoo. Amen? As I have said, ang atong desisyon to trust Christ, our personal Savior, has affected your basic relationship to God. So there are only two, duha ra gyud, spiritual families in the world. One, the devil's family. In John 8:44, if you could go there, John chapter 8, verse 44. John 8, verse number 44. Let's begin read verse number 39. Alright, atong basahon, ano? Amen. We are in our Sunday school. Basta ta, they answered and said unto him, Abraham is our father. Jesus saith unto them, if ye were Abraham's children, ye would do the works of Abraham. 40. But now ye seek to kill me, a man that hath told you the truth, which I have heard of God. This did not Abraham. Verse 41. You do the deeds of your father. Then said they to him, we be not born of fornication. We have one Father, even God. You know, makasulat ang ingon ani ng mga tao nga usara man ta. Usara tay padulungan, usara tay Ginoo. Usara tay amahan. No? Doon ko yung nasugatan, isang kanang simbahan pastor, kanang reliyon, pareha na nagsakiran. Pareha na nagbas. Lain-lain ang tagisakyan. Pero pa, usara tag atuan. Iko sayo ka. Ato ka dito series na mina. Tanawan dito kung pareha magpadulungan ang mga bas dito. Yes. Dili oy. Ang uban pa doon sa Pasay, ang uban pa doon sa Canlaon, ang uban pa doon sa Bacolod, ang uban pa doon sa Cebu, ang uban pa doon sa Zamboanga. Amen?
di na tinuod mga kaigsunan nga usa ra tag-atuan. But these people, example ni nga, niingon sila, nag-claim sila nga, we have one Father, even God. Si Kristo pa yung ilang giingnan. Tanawa. Kung siya giingon ni Christ, verse 42, Jesus said unto them, if God were your Father, He would love me. For I proceeded forth and came from God. Neither came I of myself, but He sent me. 43. Why do ye not understand my speech? Even because ye cannot hear my word. 44. Kung sa giingon ni Christ na nila, ye are of your father, the devil. Christ is saying to them, nga, dili man ang Diyos inyong amahan. Ang inyong amahan, ang yawa. Si Kristo ni mo'y nag-ingon ha? Kaya di man ka pwede tawagong amahan kung wa kay anak. Ang yawa, gitawag siyang amahan, it means, doon na siya'y mga anak. Ang Diyos, gitawag po siyang amahan, it means, doon na po'y mga anak ang Diyos. Amen. Amen? Now, ang tao nakasala sa Diyos. And because of sin, ang tao, mga kaigsunan, naputol ang relasyon ngadto sa Diyos. O tungod ana, by nature ang tao, we belong to Satan. We belong to the devil. Unang ang tao, kinahanglan siyang ma-born again. Amen. Kinahanglan siyang mabalhin gikan sa family sa yawa into the family of God. The moment nga siya mudawat ug mutuoy Kristo. Also, ang yawa, amahan. Kung Kristo iyaman mo sa inyong amahan nga mao ang yawa. And the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar, and the father of it. Unang, ang atong kinaiya sa una, ang atong kinabuhi sa una, may pagkaliwat gud sa atong amahan. Yes. Amen? O usa nga kinaiya si Hawa kaning pagkabakakon. Amen? Yes. Unang isa nga, asa man niliwat ni anaka? Siyempre, asa man niliwat? Liwat ra po sa kinikanan. Amen? Amen. According sa study, 70% sa intelligence sa bata nakuha niya gikan sa iyang mama. So kanang 30% kabugo gikan na sa papa. 70% expert na mo ga-study. Unya ato na lang nang dawaton. Amen. Bright man na, liwat sa mama. Bugo ang liwat sa amahan. Asa na buliwat, di ba? Buliwat na silingan. Unang importante kay ning atong relasyon sa Ginoo karon nga naanak natas Ginoo, muliwat ko tatas Ginoo. Amen. Akuhaan ang taning atong pagkabakakon. Akuhaan ba? Ni atong pagkabutbuton. Dili magpanalangin ang Ginoo isikag pamakak. Amen. God will only bless honest people. Amen. Amen. Na iniari diri atong sa tumadlawa. Bugoy pa kay now. Nagdagrisita. Nagtangkangan ng mas nyo.
Kaya murag ikaw itong naris unang ka isog-isog na. Hindi ito ako, baso. O, sa mga namin, bro. Tulig ko, baso, ko, nakadto na kas pare. So, wala pa, baso, kay busy lang pare. Kung dapat dito ka niya, ito, kaya dito lang kami, bro. Di ba, kasapaan ka? Pag-abot nga diri, kakiyang-kiyang. Yung kiyang-kiyang ba, kaya nasama daw yung tail. Pero dito sa puso kay gaayo, wa may sirado mo na, diglipot, arang paspasas lang kao niya. Pag-abot nga rin, kiyang nagkalit. Unya, naghatay o resita. Kay mangayo ba kay palit o resita. Ikaw ka nang inong gilakaw-lakaw, yung pa nang gipundo, maayo pa na inong saman. Nakasama siya, pero siya lakaw. Kung kamalog ko kas motibo ko, may pa'y musulti kang tinuod kay maluoy pa ta. Oh, so we are not born yesterday. Sulod ka ni mong bulsa kagamay, di ka masulod sa bulsa. Amen? Sulti pa kang tinuod. Mutabang pa ka, pero ka nang nag-fabricate ng story, di ka ganahan mo tama. Mami ng resita. Tanaw na ko, paghikap na dos papel. Kabalo ka, makabalo ka kung ang papel dugay na ubag-ubag. Sa texture pa lang sa papel, makabalo ka. Paghikap pa lang na dos papel, hindi ko na maka. Pagtanaw na dos pizza. 2003. Ang resita ba? 2003. Pero ang zero, iyang gihimong 2. So kung imong tanawang o kalit, 23 imong makita. Pero kung imong tutong kayo Mayo, makita ni mo nga 2003 ang bag-ura ang gihimong 2. Kung ikaw ba? Ay, kung si pamakak. Malagot ko, may kasapaan. Nakasapaan nun, wapasa natagaan, nakasapaan pa. Kanya nilakaw nito, pas-pas ng kayo, sakit, o din, ano pas-pas naman nakalakaw. Okay lang to, kaya di man Kristohanon, pero kung Kristohanon na ta, ayaw na ta, anak. Himuhimo kag istorya, para kaluyan ta. Ayaw. Amen? Okay. Let us be honest. Kita man Ginoo. Nakainig, ayaw kag himuhimong istorya. Amen. Amen? Unang, anak lang tas Ginoo, di na tanong liwat dapat oy. Usay na pa na dinala bagtaw nato ni murag. Wa pa nawala ba? Oh. Now, ganing pagka belong nato sa family sa devil, sa tao ba? You enter this family by birth through your physical father. Ano God? We'll go to the book of Genesis. When God created man. Ato ning tanaw. Genesis 1 26. Alright? Nana mo? Basta ta, already read. And God said, let us make man in our image. After our likeness. Our image. Kinsa nga image? God's image. Kinsa nga likeness? God's likeness. Munang kitang tao, kamo ka kaning tao, tanang tao, bisag mo sa kasalbahis. The word image and likeness does not mean actually nga pareha tagnaong sa Ginoo. But dunay mga karakter ta nga sama sa karakter sa Ginoo. Munang ang tao bisag unsa niya kasalbahis, nagyud na say longing sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mangita gyud na Ginoo. Amen. Munang usay dunay uban dito na nakakamplag og Ginoo sa prisuhan. Kaya samtang nakabuhi pa,
Wa manggid gahon ako na Ginoo. Unang dito sa prisuhan, ala. Kada adlaw ang Bible studies prisuhan. Oh. But tanawa, human nga nakasala ang tao, chapter 3, nakasala ang tao. Amen? O nanganak si Adan o si Iba. Kisa anak ni Adan o ni Iba. Si Abel o si Cain. Ang ikatulo, isa ikatulong anak ni Adan o ni Iba. Sige sa? Jero? Si Seth. Chapter 4, verse 25. Ano na? Okay na ho? Amen. Verse 25, ready basa na. And Adam knew his wife. Again, the word knew there is they're having contact with his wife. And she bare a son, buntis, and called his name Seth. For God said, she had appointed me another seed instead of Abel. Home kain, ipatay mas Abel. So kitagaan silang laing anak mo ni si Seth. Tanawa, verse number 5, or chapter 5. This is the book of the generations of Adam. In the day that God created man in the likeness of God, made he him. But tanawa ang verse 3. And Adam lived 130 years, begot a son. Tanawa ang sunod na statement. In his own likeness, after his image. Kisang image? Ilang. Kang Adan nga image. Kisa nga likeness. Kang Adan nga likeness, dili na sa Ginoo. Amen. Amen? Oh. Now, kanus ama ni nahitabo, after nga nakasala ang tao, so pagpanganak ang liwat ni Adan o ni Iba, dili na liwat sa Ginoo, liwat na nila. Amen? Amen. Nga makasasala. That's why ingon ang Romans 5:12 nga sa tihang ang tao ibuntis ang usa ka tao, doon na say na-inherit, doon na say napanunod. O kana mao ang pagkamakasasala. Basa ta. Wherefore as by one man, dili woman, one man. Kinsa man ang one man diha nga gipasabot? Si Adan. Tungod ni Adan, ingon ang Bible, sin entered into the world. Who is the world? Tanan nga mga tao. And death by sin, tungod sa sala, dunay kamatayon. And so death passed upon all men. Ang kamatayon napasa sa tanang mga tao. Munang mamatay ka. For that all have sinned. Look at that. Sin entered into the world, and death by sin, and death passed upon all men because of sin. So makita nato dinhi nga verse ang resulta sa sala. Unsay resulta sa sala? Death. Death. That's why ingon ang Romans 6:23, for the wages of sin is what? Death. We will die. Ingon ang 1 Corinthians 15:12,
1 Corinthians 15:12. Basa ta? Now if Christ, puro na mo? Not 15:12, 15:22. 1 Corinthians 15:22. Ready, read. For us in Adam all what? Die. In Adam all die. Amen? Unang sadyang ang tao pa siya naluwas, he is dead spiritually. Amen. Patay ang tao spiritually. Ningon ang Ginoo nga Adan o iba, tanan nga naa dinhi sa Garden of Eden, pwede ninyo kaunin gawas ani usa ka kahoy. The tree of the knowledge of good and evil. Di ninyo pwede kaunon. Kaya kung inyo ning kaunon, sa sigurado kamo mamatay. Pero ang gipaminaw ni Adan ug ni Iba, ang yawa man. Ilang gikaon ni Iba, unang natintal man si Iba, gipasa, gihatag po sa iyang bana. Silang duha nagkasala batok sa Dios. Namatay ba sila physically? Right there, pagkaon nila? Wala. Unsa may namatay nila? Nagpasabot sa Ginoo, their spiritual life. Munang after ana, listen, human ato, man was separated with God. Gipapahawa sila sa Ginoo dito sa Garden of Eden. Amen. Hello. Sa paraiso, gipabalhin sila sa Ginoo, niya gipabantayan og anghel. That is a picture of the result of sin. Man is separated from God. Ingon ang Bible sa Isaiah, tungod sa inyong sala na himulag mo sa Dios. Ingon ang Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Come short. Kulang. Sa kung saan na itong paningkamot, dili igo atong paningkamot nga makaluwas na to. Bisa kung saan na to himo o mga binuhatan, dili makaluwas na to. Come short from the glory of God. Amen. Salamat nga dunay Kristo Amen. nga gipadala ang Dios. And through Jesus Christ, ang tao napasiguli batok sa Dios. Pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Jesus ang tao napasaylo. Amen. Are you with me? Ang tao nakabaton o katubsanan sa iyang mga sala. Ang tao nakaangkon o kahigayunan nga di sa moadtong impierno, pinaagi ni Ginoong Jesus. Amen. That's why in John chapter 1 verse 12, sa atong gibasa kanina ingon ang Bible, but as many as receive Him. Kabaw kag unsa na, that is your decision to trust Jesus Christ as your Savior. Amen. Idawat ka ni Kristo. To them gave He power or rights, authority to become the sons of God. That is your entrance into God's family. Amen. Even to them that believe on His name. Ingon ang sunod nga verse, which were born not of blood, not of the will of the flesh, nor of the will of the man. It is not of a physical birth, but of God. It is a spiritual what? Birth. Wala nagpasabot nga ang imong ginikanan Kristohanon luwas na pud ka. Yes. Dili. Kay dili man pinaagi sa atong kaugalingon nga pamilya o sa atong dugo ang atong kaluwasan. Di man nato mapasa, mapapanunod ang atong kaluwasan sa atong mga anak. Amen. Amen? Maunang, nga naman, una, ang kaluwasan personal. Personal. Kung saan man ang personal pag-illustrate. Unang ingon ani. Kaon. Dili pwede nga muingon ka nga pastor. Pwede nga igutom ka ba?
Di pwede nga mga pastor, pwede nga imo kong ikaon. Right. Amen. Kaya mukaon ko para nimo, kaya mabusog ka, dili pwede. Yes. Ang mabusog ako. Right. Yes. Yes. It's personal. Amen. Amen? Kung pananglitan kahion ka, ano naman nga pastor, pwede iihi ko, ikaw mo ihi para nako. Dili pwede, that's personal. Amen. Are you with me? Para masaktan natin niyo sa inyong personal ba? Amen. Pastor, pwede ikaw matulog para nako? Dili pwede. Amen? Amen. It's personal. Moni ang kaluwasan, it's personal. That's why in ang Bible, every one of us Yes. shall give account of himself to God. Amen. Amen. Unang atong mga anak, ato ni silang one of our concerns ang atong mga anak, especially if they are already big, it means kabalo na sila unsay sala, unsay dili, unsay maayo, unsay dili, they are accountable to God. Amen. Amen? Ato ning usa nila nga concern if luwas na ba ni sila o dili. Amen? Oh. Kay lisod nang sige tag sulwining sa ubang tao niya itong mga anak wa na luwas. Yes. Amen. Amen. Amen? Sige tag pangapig ug ubang tao niya itong anak wa na to nakabig. Oh. Di maayo. Amen. Amen? Indot ng tibok pamilya maluwas. Amen. Ikabuto sa langit, magkita ka. Dito sa langit, imo gyapong ma-recognize imong mama. Pero wala na ditong pagbati sa anak o inahan. Wala na dito. But you can recognize. Imo ganing ma-recognize gihapon imong pastor. Wow. Amen. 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 Pero pag abot dito sa langit, di na ko pastor ninyo. Amen. Wala yung pastor dito sa langit. Pero maka-recognize ka that one day, this person is your pastor. Yes. This person is your father. This person is your mother. This person is your child. Amen. Maka-recognize gihapon ta ana sa langit. Amen. Amen? O di na mo ganahan mag-isgot o langit, isgot ang impyerno. Salamat nga naluwas ta. Amen. So, ang pagkasunod ang tao na bilong sa pamilya sa yawa through physical birth. O ang tao po mabilong sa pamilya sa Ginoo through spiritual birth. Amen. Munang ingon ang John chapter 3, ngadto ni Nicodemus, tingos Kristo, ato guda. Except a man be born again. Yes. Ipay yung mga born again ani. Sila lagi tinuod. Ano ato ni klaro eh? Amen. Oh. Verse 1, basa ta. There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. Kabaw ka kung imong tanan, ang posisyon, ang title ni Nicodemus, relihiyoso niya tao. Relihiyoso ba? Oh. Siksik ba? Master niya ang Word of God. Kay, Pharisee man ka. It means if you are a Pharisee, you are a doctor of the law. At least you have memorized the Torah. Gikan pas gamay kang bata, di matuto na ka sa Torah. That is the 5 books of Moses. Sa mga Hudiyo na. And then, ruler of the Jews, pangulo sa usa ka sikta. Daghan ba yung mga pangulog sikta na di luwas? 2. The same came Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that thou art a teacher come from God, for no man can do these miracles that thou doest except God be with him. Si Nicodemus, giapil ni imbitar sa kasal kay ilado man eh. Dito sa kasal sa Kana ba? Prior ani dunay kasal sa Kana. Bitambong si Kristo. Nahutdan og bino.
By the way, ang bino dito bino nga makahubog. I-justify na sa mga CFD nga katong nga bino makahubog. Dili, eh. Wato sila na mahubog dito. Amen? Si Kristo nagmilagro ang tubig gihimong bino. Amen? By the way, kana nga passage, that is not an invitation to drunkenness. Amen. Oh. So, okay rin ang gamay gusto. Tama, social drinking. Asa man ang dako magsugod. Yes, right. Di ba? Yes. Ang mga palahubog, asa man ang nagsugod. Sa dindin. Ang sunod ana, dumdum na. Hello? O niya, sa sige ni mong dumdum, damdam na imong himno. Amen? Mga kaigsuunan, sayop nga pag-interpret sa Bible. Naalitos ni Nicodemus, nakakita sa milagro. O niya, niyatos ang Kristo gabiin. Siguro, basig busy siya sa adlaw. Tagang rason, waman takabalo. But maybe busy sa adlaw, ikadawa basig, maulang siya kay ruler of the Jews po siya. O niya, niyatos ang Kristo. So, kaning tawanan na ay pagkagarbuso ba? No? Pero kung muduol, doon na yung kay desire na muduol ni Kristo, makaduol ba yung ka? Makapangita ba yung kang paagi? Di ba, bago pa kang naluwas, maulaw man kita matog simbahan. Maulaw ta matog baptist. Maulaw ta nga pastor o bisita sa tong balay. Kay magunahon na taon siya, kay kastulyas mga silingan. So may labot na ng silingan. Yes. Amen. Amen. Na kung maimpirno ka, wa po na sila labot. Yes. Malangit ka, wa po na sila labot. Amen? So, nangatto gabi eh. Oh. Maybe, gabi eh, imong yung masakpan si Kristo. Lausay, masakpan imong pastor, gabi eh. Oh. Gabihan ng gabi, galaag yapon. I do not know the reason. No? Kaman yung Bible. Jesus said unto him, tanawang tubag ni Kristo ba? Layo, murag layo, Estinoon. Verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ang tuyo ng Nicodemus dito, mangutana siya, curious siya, sa milagro nga gibuhat ni Kristo. Pero pag abot dito, ang tubag ni Kristo na niya, kinananan siya nga, gawas kong ang tao, ipakatao pag-usap, di siya makakita sa gingharian sa Diyos. Kanis Kristo, so winner ko ni. Yes. Ang tanang Kristo, gano'n na tao, alam. Amen. Amen? Kabalo ka, ang giunahuna nga milagro, curious kayo si Nicodemus, katong milagro nga ang tubig na himong bino. Pero sa hunahuna ni Kristo, ang pinakadako nga milagro, di tong bino, tubig na nahimong bino, kundi kanang kalag na di mo atong impirno. Amen. Hello? Munang kung doon ay times sa atong balay, bisitaan ta sa atong mga kaliwat, kunya usay, doon ay laing tuyo, na laing panginahanglan, opportunity na. Sa di pa ni mo tagaan, sulwilinga sa Tinood. Amen. lagi ni bugas, lingkod. Yes. Kay sultian te ka kung saon nga makaadto kag langit sa di pa ka mamatay tungod kay wa kay bugas. Tinood. Amen? Amen. Opportunity na. Tanawas Nicodemus, verse number 4. Nicodemus said unto him, how can a man be born when he is old? He can enter a second womb into his mother's womb and be born. Wa yun kasabot. Relihiyoso pero wa kasabot. Bright pero wa kasabot. Ingon ta ka dagang mga tao bright sa kalibutan, sa secular.
Pero wa gyud kasabot aning kaluwasan sa pagkatug langit. Amen. Wa kasabot kay unahan ni kuya. Kung pakataw ko pag-usapot nimo pasabot mo, musulod ko balik sa taguangkan sa akong mama. Ngay panganak ko usap, wa gyud kasabot, ignorant. Amen. Salamat ta karon nga naluwas na di na ta ignorante aning kaluwasan. Amen. Amen. Sulti atas na luwas na ka. Luwas. Pero lihi-lihi ta. Amen. Sa Kristan ko. Huwag ta kasabot. Huwag nga isabot ang pare, sa Kristan na ka. Hello? Giingnan na po siya usap ni Kristo, tanahawang tubag. Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Verse 7, marvel not that I said unto thee, ye must, unsa? Be born again. Kinahanglan kang ma-born again. Paminaw, di lang unta ka mabaptis. Wala ba yan ingon ni Kristo, ye must abaptis. Amen. Ye must be born again. Yes. Kinaabay baptis na di born again. Nabay baptis na di luwas. Amen. Si Judas baptis pa yan to. Yes. Baptize to ni John the Baptist. Si Kristo pagyud ang pastor pero dili luwas. Yes. Amen. Gaapil-apil og choir, gaapil sa winning, gatudlog extension classes, ga-offering po sa Judas, pero di luwas. Unang sigurado agad ha, naluwas ka. Amen. Sigurado agad that you belong to the family of God. Amen? Amen. Di ba pagkataon mo physically, you belong to your family. Yes. Right. Di ka kapili anak. Yes. Kinsay nag-anak nimo, kinsay papa niyo, mao gyud na imong pamilya. Yes. Amen. You belong to your family during physical birth. Ug sa dihang ikaw mudawat mituo ni Kristo, gihimugso ka pag-usab. Amen. Amen? Spiritually. Yes. And that is the moment that you belong to the family of God. Amen. Amen. Mo nang karon nga naluwas na ka na nakay relasyon sa Ginoo, ang imo karong amahan dili na ang yawa. Oh, amen. Ang imong amahan karon ang Dios na. Amen. Mo nang nabalhin na ka ba? You transferred your family membership. Before you belong to the family of Satan. Right now you belong to the family of God. Amen. Unang ayaw na ang yawa, sunda kay di naman siya imong amahan. Wa naman siya katungod nimo. Yes. Ang imong sundon, ang imong amahan. Amen. Dili ang amahan sa uban. Yes. Amen. Say dunay mga anak may kay motuman sa ubang amahan. Pero sa ilang amahan di gyud motuman. Amen? Right now, ang imong amahan mahuna ang Dios. And as a result of your new birth, you have inherited dunakay na panunod. Amen? Unsay atong na panunod pagkatao na to physically sinful nature. Makasasala nga kinaiya gikan ni Adan. Adamic nature. Sa dihang pong natao ta spiritually, unsay atong na panunod? Divine nature. God's nature. The nature of Christ. New nature. Munang karong naluwas na ka, doon na kay new nature. Amen. Amen. Amen? Oh, but again, paminaw, sa dihang naluwas ka, wala nawala ang atong old sinful nature. Naara gihapon. Nadugangan ra ang gidugang new nature. Munang bisag naluwas na ta, doon ay struggle. Yes. Right.
dunay kumbati, Yes. dunay bugno, Yes. Amen. Amen. spiritual nga bugno sa atong unod o sa espiritu. Yes. Amen. Amen? Sa sala o sa tentasyon. Yes. Naba mo struggle? Yes. Struggle eh. Amen. Usay God, magduda na ka, luwas baka ako. Yes. But this is what will I tell you this morning. Do not believe. Do not doubt your belief. Amen. Do not doubt your belief. And do not believe your doubts. Yes, right. Ayaw dudahi imong gituuhan sa pulong sa Ginoo, di man ni mausap. Kaya ang relasyon nga imong nabatunan, it is an eternal relationship. Makasala ka ba ta? Amen. After ka na say? Yes. Nga naman, mo naman yung lawas sa waman. Unta may, tagpagkaluwas na ito, gilisan na yung bagong lawas mo man. Unya naman na inigrapsyon. Nga ilisan taglawas nga bago. Pero na ang pataani nga unod, makasala. Now, sa dihang makasala ta, i-kick out ba ta sa pamilya sa Ginoo? I-kick out ba sa Ginoo ang iyang anak sa dihang nakasala? No. Ingon ang Bible, ingon si Christ, I will in no wise cast out. Amen. They shall never perish. Yes, right. Ingon ang Bible, no man separate us from the love of Christ. Amen. Ingon ana, kasigurado ang kaluwasan nga atong nadawatan gikan sa Dios. Unsa may buhaton sa Dios kung makasala ta, He will discipline us. Yes. Amen. Kung tinuod kang anak, ingon ang Hebrews chapter 12, dunay bunal. Amen. Oh. Di ba kung tinuod imong anak nagpakasala, imong anak, di mo na nimo tanaw na katawa ay ka-cute. Yes. Amen. Di imo nang disiplinahon. Amen. Yun ka nga, gusto, dugay ng pakasala, wala lagi ko disiplina. Wala lang. Pero sa dugay, kaya ang Ginoo, gusto niya maghinusol ka. Yes. Naluoy sa ba? Pero sa wala lagi, ara namang dugaya. Basig di yun ka na. Oh. Amen. Ingon ang Bible, basig yun, bastardo ka. Yes, right. Amen? Ang mag-imong nay silingan nimo, ang anak silingan, nakasala, imong atuon kay imong bunalan. Di ko ka manghilabot, anak. Eh di man na nimo, anak. Amen. Bahalag mag-unsa pa na dang anak sa silingan. Wa yung kay labot, anak. Kay di na nimo, anak. Yes. Munang kung makasala, duga, tinuod ng anak kas Ginoo, padlungon ba ka sa Holy Spirit? Yes. Amen. Padlungon tayo, bisan nga ni gamay lang ang mo disobey ka. Padlungon, tas wala ang Espiritu. Amen. Sa ilang gahin man tag-ulo. Yes. Ibadlong na ta, di ka mo tuo. Di ba, doon natin mga anak, nagisigi na itong padlong? Amen. Ulat pag yung mabunalan ba? Yes. Oh, pero sa dahil makasala ka, wala ang imong pagkamimbro sa anak, sa pamilya sa Diyos. Doon naman ko daw, duha ka klaseng anak. Duha. Doon ay anak nga buutan, o doon na po'y anak nga badlungon. Amen. Yes. Supo lang palandungon, bisag badlungon, anak ragi hapon. All right. Amen. Amen? Pero kung magpabadlong tas Ginoo, walay blessing. Kung sa'yo mawala na to, kung makasala ta, di man kaluwasan. One, mawala na to atong kalipay. Amen? Amen. Ingon ang asa na dapita? Sam numero? Ato ni, mo tapos ka ni kay mura kaulikon na mga nao. Kasi bawo ya? Amen. 50. Kung saan na? 50? 51. 51:12. Oh, basa ta. Ingon si David, restore unto me the joy of thy salvation.
Now, unsa may nahitabuan ni nga passage, si David nakasala og adultery. Iyang nahilabtan ang asawa sa laing bana. Kamo di gino manghilabot og inyo asawa. Amen. Si Bathsheba ba? Si Bathsheba nga asawa ni Uriah. Si David manggod sa mo'y hari, dapat apil sa gubat. Nagpabilin naman siya dito siyang mansion. Hindi ay Bathsheba nga naligo. Kung maligo mo, panabol mo. Si David nisaka dito sa rooftop, nakita na si Bathsheba. O dito na tintal si David. Nakasala sa adultery. And in fact, di lang adultery, murder. Yes. Tungod kay iyang giplanuhan ang bana ni Bathsheba nga ipabutang dito sa pinakaatubangan sa gira para mamatay. Iyang instruksyonan ang mga sundalo, you put Uriah at the front line. Unya, kung init na kayong gira, atras mong tanan. Luoy ang Uriah. That's a good message. Unang paminaw, kitang mga leader, kinahanglan, involved kita. Amen? Involved kita, malabi na sa Ginoo. Ay kag paulahi-ulahi, ay kag pabilin-bilin sa balay. Kaya ang yawa, kuyaw. Yes. Kanang ikaw rang usa, kuyugan ka siyawa usahay. Yes. Oh. Nagkasala siya. After siya nga nagkasala, ningos David, nangayo siya pasaylo. Mora ni nakanindot ni David. Kaya every time, mahuman gani siya, makasala siya, mangayo dahil siya pasaylo. Amen. Usay kita makasala kay mugarbo manoon. Mangayo pasaylo. Unsa yung gihagos Ginoo, Lord, ibalik nako. Unsa ibalik? Ang kalipay sa kaluwasan. Dili ang kaluwasan. Yes. Di man mawala ang kaluwasan. Yes. Amen. Pero kung makasala ta, ang mawala, kalipay. Wa na kay ganas Bible. Oh. Sulay atong bulangan. Kung pag-abos balay, ganahan ba ka mo Biblia? 101% did you know ang kaganahan? Amen? In fact, ganahan din, wano ni Simba. Kaya usay may sigutan ang manok ni San Pedro. Kung di ka mubiya sa sala, mubiya ka sa Ginoo. Yes. Amen. Amen. Kung di ka mubiya sa sala, mubiya ka sa simbahan. Yes. I think mas maayo siguro ang imong biyaan ang sala kaysa imong biyaan ang Ginoo. Amen? Restore ang tamis, o di mawala. Ang kaluwasan, ang mawala, fellowship, kalipay. Ang relationship na alam yapon, pero mawala inyong pakigdaig. Mawala inyong kalinaw, kay kalipay. Kay naay sala. Kung sa may buhaton, i-confess. Amen. Mura na may tambal kung makasala ka, i-confess mo. Kaya ang Ginoo willing man siyang pasaylo. Yes. Na nasa 1 John chapter 1, verse number 9, nga kung atong isugid ang atong mga sala, siya mo pasaylo. Amen. O di lang mo pasaylo, mulimpyo pa yun. O di lang mo pasaylo, He is faithful and just to forgive us our sins. Di lang sin, Yes. Amen. mga sala. Yes. O di lang mo pasaylo, to cleanse. Yes, Lord. Mulimpyo sa pagkadili nato sa mga matarong unrighteousness ba? Kaya kung magpakasala ka, di man yung gamahimong righteous. Yes. Unrighteous yun. Pero salamat ang Ginoo makalimpyo. Amen. Amen. O di, kung mga pasaylo, babalik ang imong kalipay.
mabalik ang ibang fellowship. Di ba? Kasulatan, kasala, tas tumamag papa, di man kita ganahan mo tingog. Sakto? Yes. Oo, uban, maglikay-likay kita. Kaya nakasala ka. So, sir may buhaton. Doon, unya, sa ilo ako. Amen. Oo, naman doon na itambal. Amen? Kaya para ang imong relationship sa Ginoo, di ka mo abot sa point bitaw nga mabati nimo ang discouragement. Yes. Mabati nimo ang kalaay o pagkawa na gana sa Ginoo. Yes. Amen? Oo. Unya, inanay nga malayo kas Ginoo. Wa nakakabantay ba ang yawa? Gihinay-hinay na kaniya o underground. Amen? Munang bisag gamay na nga sala, ayaw nagkumpiyansa niya. Amen. Amen. Gamay na ning salaa. O, karong usay kita na baptista, kabalutan ang kaluwasan di mawala. Usay, magsalig naman noon ta. Kailangan itabi-tabi hapon ko. Wala, pagkasala. O, muna magdulag basketball ni sa balista o baptis. Ang baptis mo si Paniko. Langit itabi hapon ko. Hindi, mapay na niko, di pagin mangayog pa sa ilo. Kaya katong nasikhan nga sa balista mo, pa'y mudo nga. Sorry man ha. Are you saved? Yes. Are you thankful that you are saved? Yes. Wow, patakatuna sa atong lesson ba? At least doon na tayo naagi. Amen. Oh, sunod atong ingisgutan kaning being in God's family separates you from the devil's family. Karong anak na kas Ginoo, membro kas pamilya sa Dios. Ang imong kinabuhi nahimulat na. O nang karong luwas na ta, bag-o na. Bag-o na. Amen. O di Domingo, lahi na imong kuyo. Yes. Amen. Di na itong mga, karong Domingo, ay hubog na. Yes. Kanta-kanta ng video game, murag nindot o tingog. Oh, amen. Di ba? Yes. O, murag tag-kinsang daghan kay kwarta, wag ito kwarta. Mutang. Yes. O, munang salamat na luwas. Oy, kung maka na luwas, ambot. Awan ng mga naong na to. Di ba? Naong na luwas. Di ba? Atong naong na usap. Amen. Di lang atong kinabuhi, atong naong ganapil ang kausap. Alawa tong akong picture. Year 2000, ikumpara karon, ikuga kaila. E mura gikas mong tilo pa. Salamat nga giluwas tas Ginoo. Amen. Amen. Atong pamilya natarong. Yes. Amen. Amen? Natarong ba? Naagapoy lalis, ay away-away. Yes. O, okay na. Ay bikil-bikil. Normal na. O, magbikil lang ta, di lang ta mag-away. Naaman na. Wa man may perfect na family. Pero kung mag-isip tag spiritual life, laki na ato ang tumong. Amen? Amen. I hope this morning kani nga lesson naghatag na to leksyon, pahimangno, pahinumdom sa ato mga kinabuhi. Doon na tayo